Susiging binayranay. Perting pangwartahay. Nya karon kami akusar ninyo nga kami ang mangwartahay. Dili uy. Dili. Tanawa daw inyong ibuhat. Ug kami ba ng warta o kamo ba? Ang Naganinang buntag ato ang gi-upload kadtong bagutbot ni Pastoy. Mahitungod nga ang simbahang Katolika daw kuno ng warta tungod kay sa magpamisa dog patay mabayad. Dili pa na maon na panay ilahang mga pasangil nga basta magbabunyag bayad, magkasal bayad. Daghang kayong tawag ini mga beronon. So mo nang niingon sila nga anong kami may pasangindan ninyo nga ng warta nga ang Katoliko may sigig pangayo ana. So ang question din na karon kung tinuod ba nga gipangwartahan sa simbahang Katolika ang mga Katoliko. Okay? And at the same time maghimo tag comparative presentation para at least masayran sa itong mga igsong mga Katoliko mahitungod ining maong butanga. O kay tungod kay mo man kanunay nga ginaatake o ginagamit sa ato ang mga amigo nato nga mga dili Katoliko. Okay, so proceed ta. Ingon pa nila nga gipangwartahan daw kuno sa simbahang Katolika ang mga Katoliko. So butan lig Katoliko, Katoliko. So gipangwartahan daw tungod kay mobayad daw sa bunyag. Okay. Butan na to ang bayad sa bunyag 500 pesos. For example lang Sunod, mobayad na pod og tawag ining kumpirma. Okay, kumpirma. Butan na to 500 pesos. Pero actually kining mga amount is dako na gyud kaayo ni. Kining kasal. Natog kasal. Botara na to at atong padakag maayo nibayad ang tawag ining usa ka Katoliko og 15,000. Kompleto na bulak, arrangement, special good, di ba? Mo man term nga ginagamit karon. Special. Unsa pa kanang pamisa sa patay atong giingon ni Pastoy nga 150 per year misa sa patay. Okay? Ay botan na to per month taga bulan. 150 times 12. Okay, sige kana. So, mo na mingon sila nga ang Katoliko gipangwartahan daw tungod ani nga klase nga gitawag og mga amount. So atong itotal mga sir. Syempre kay bunyag kas alang man mahitabo 500. Kumpirma kas alang pud mahitabo 500. 15,000 kas alang pud na mahitabo 15,000 plus 1,000 16,000. 150 times 12 0 10, 0, carry 1, 3, 0, 5, 1. Okay, tanaw to 1, 0, 8, okay, 1,800. I-times na to og 40 years. 40 years. 40 years. So buta na to 0, 0, 0, tulo. 4 times 8, 24. Mo ba tama ba ko? 2, 4 times 1, 4, then 6. So, nahitabo nga 64,000 ang 40 years na. Kana, patay na sa tahod yun yung pagpamisa. So, 640,000 plus 15,000 plus 1,000, total na siya og 81 rather. 81,000 pesos. So, ang usa ka Katoliko gikan sa pagkahimugso niya hangtod siya matay o pamisahan siya sulod sa 40 ka tuig isang generation ang mahatay lang niya sa simbahang Katolika 81,000. Munang-una sa mga di Katoliko nga gipangwartahan sa simbahang Katolika ang mga Katoliko. Pero question, kinsa ba gid ang tinuod na gipangwartahan? Okay. So, kini siya sa Katoliko. Direta sa mga dili Katoliko. Dili Katoliko, wa mo bayad ng ilang bunyag. Ambot lang sa kasal, wala ko kabalo. Kung naabay tawag anang payment ang ilahang tawag ining kasal. Dire na sila offering. So every Sunday, mo-offer sila og buta na tog 20 pesos times 4 times 12. Okay? So times 4, ano man kay sa kabulan ka, upat man sila mosimba. Times 12 kay dapat 12. Kaya gitawag og kabulan. So 20 times 4, 80. Kani mo ni pinakaubos 80 times 12, 0, 16, carry 1. So 960 ang iyahang gitawag og per year. Atong i-multiply og 40. Okay?
4 times 9, 36, plus gitawag og 238. So, kana sa 40 ka tuig nilang tawag ining sinimba, nihatag na sila, simba pa lang ha, 38,400. So dinhi, oy, dako paghihapon ng Katoliko. Dirita. So dinhi ta sa gitawag og 10% nila o 10%. Kini mga pundok kanang ulikta og 10%. So human na naman ta sa ilahang weekly nga pagsimba, o pilabot ng ilang mga extra nga mga halad-halad ha. 38,400 na. Diri sa 10%, kung ang usa ka gitawag og tawo mosweldo siya, membro nila, mosweldo og 12,000 ang bulan, ang 10% ana 1,200. Multiply nato into 12 kay taga bulan man siya mohatag. So ang iyang ihatag sa iyang simbahan 14,400. Kini 14,400. Unya nabuhi man sa 40 ka tuig. So i-multiply na pud nato ang 14,400 to 40 years. So mo kantidad og 576,000 sa tithes pa lang na o sa 10% pa lang na. So 576,000 plus 38,400. So 400. Okay, 7 carry 1, 10, 11. Okay. So ang isa ka membro nila, kung katong matindaan ang ginilang membro, taga-membro nila muhatag yun og 617,400. So, wala na katiting sa Katoliko, kaya ang Katoliko, pero matag 81 ang ila ha. 67,400. Sa Katoliko, patay na gani na ha. Gimisahan na gani na. Ang sila buhi pa. Wa pa namatay. So, buti pa sabot, kung naingon tagpagpangwarta, wala na igo ang simbang Katolika ang niana. Nga naman, tungod kay ang simbang Katolika ni offer siyang serbisyo, at the same time, muhatag ta sa ato ang tawag ining counterpart. And at the same time, ang mga pari manggod, wala manggod na sila nabuhi. Aron sila madato. Wa sila nangulikta og kwarta aron sila madato. Unlike sa mga pastoy nga nangulikta og kwarta para ipalit og raptor. So ingon ana ang mahitabo. Nya kining mga kwarta nga ning abinhi nga makolekta sa gitawag og simbahan ug makolekta sa mga pastoy. Dinhi sa simbahan dito ginaibutang sa simbahan gyud. Ang makuha lang sa pari ang iyahang gitawag og honorarium or stipend. Mo ray makuha sa pari. So kining out of 81,000 pila lang makuha sa pari ani. Ngano man kinaara sa simbahan gibutang. Unya dili man ginapanag-iyahan sa mga pari ang simbahan. So therefore, binya makuha tanan ang gitawag og kwarta. Kini kang pastoy. Kay iyahaman ng simbahan, siya man nagtukod ini or gihimo siyang manager ani sa gitawag og tutukod. So kining maong 570,000 o kining 38,400 nga mo total og 617,400 maadto gyud na silang founder ug maadto gyud pud sa busa sa pastoy. So buti pa sabot dili ang Katoliko minangwarta. Kamo minangwarta.